Mga kapuso, panahan gihapon nga gipakusog sa bagyong Jenny ang southeast monsoon o hanging habagat samtang nakaduol kini sa northern Luzon. Matod sa pag-asa, isak gihapon ang tropical cyclone wind signal number 3 ang amihanang bahin sa Batanes sa dapit sa Itbayat. Tropical cyclone wind signal number 2 ang ubang lugar sa Batanes ug sa northern portion sa Babuyan Islands. Tungod niya na kusog ang hangin ug uwan nga posibleng magdala og kadaot, pagbaha o pagdahili sa yuta. Samtang tropical cyclone wind signal number 1 sa nabiling bahin sa Batanes. Northern part sa mainland Cagayan, amihanan sa Apayao ug amihanang bahin sa Ilocos Norte. Base sa datos sa Metro Weather, ilauman ang maayong panahon sa Central ug Eastern Visayas karong adlaw. Gawas lang sa Eastern Sama, magkasinati og pag-uwan sa kahaponon. Adunay pag-uwan usab sa ubang bahin sa nasod karong hapon ug sa gabi busa mangandam gihapon.